Ecclesiastes 11 bersikulo 7 hangtod sa 8. Maayo ang pagpahimulos sa kahayag sa adlaw. Pasalamati ang Dios sa matag tuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi, timan-i nga mas taas ang panahon nga adto ka sa lubnganan o wala ka didtoy mapaabot. Igsoon nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga maayo gayud ang pagpahimulos sa kahayag sa adlaw. Kung ikaw gitagaan pa sa Ginoo og kinabuhi, igsoon maayo kana. Tud kay imong nabati o imong nasaksihan sa imong kinabuhi ang kahayag sa adlaw, imo pang napahimuslan igsoon. Apan timan ni igsoon nga dili ka makalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Ayaw gayud kalimot sa pagpasalamat sa Ginoo. Nagingon ang iyang pulong pasalamati siya sa tanang tuig sa imong kinabuhi. Mao kanay rason nga sa matag tuig nagpasalamat kita sa Dios, nag-celebrate kita sa tong birthday. Tungod kana sa dako nga kaayo nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato, nga iya kitang gitagaan og kahayag, nga iya kitang gitagaan og kinabuhi nga atong mapahimuslan dinhi sa kalibutan. Apan dili na pasabot igsoon nga sa matag tuig ra ta mo pasalamat sa Ginoo, kun dili sa matag adlaw ato siyang pasalamatan. Kay base unyag dili na nato maangkon ang kahayag, unya maghulat pa ta sa tinuig nga pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Sa tanang higayon atong pasalamatan ang Dios tungod sa kahayag nga iyang gihatag sa matag usa kanato, tungod sa kinabuhi nga iyang gihatag sa matag usa kanato. Atong hinumduman sa kanunay igsoon nga kung unsa kataas ang kinabuhi nato dinhi sa kalibutan, kung unsa ang kahayag nga atong naangkon dinhi sa kalibutan, bisag unsa pa kana kataas igsoon, atong timan-an igsoon nga mas taas gayud ang panahon nga adto ang atong lawas didto sa lubnganan. Og timan ni igsoon nga wala na gayud kay mapaabot didto. Unlike dinhi sa kalibutan igsoon, kung sa kanunay nagpasidungog ka sa Ginoo, kung sa kanunay nag-alagad ka sa Ginoo, kung sa kanunay nagpasalamat ka sa Ginoo ug imo siyang gihigugma ug gidawat nga matinud-anon diha sa imong kasing-kasing ug diha sa imong nahuna, nakagayoy ganti nga mapaabot ngadto sa Dios. Ayaw hulata igsoon nga mawad-an ka sa imong kahayag, kundili sugod karon alagad nga matinud-anon ngadto sa Ginoo ug dawata siya sa imong kasing-kasing, sa imong tibuok nga kasing-kasing, sa matinud-anon nga kasing-kasing ug pagpasalamat sa Ginoo sa kanunay. Padayon sa imong pag-alagad ug pagsimba sa Ginoo ug salig ngadto kanunay kaniya. God bless sa tanan.